Mga kaigsunan, gikakurat o gikabalaka karon sa atong mga residente diri sa Barangay Carmen, particular diri sa Cagayan de Oro River. Kay gikahibulungan nila niining ubay-ubay ka mga basura karon nga nagtalay diri sa maong suba, diri gid mismo sa Carmen, kining atong suba sa Cagayan de Oro. Nga dako nga pangutana kung asa gikan kining mga basura karon nga inyo makita sa video footage mga kaigsunan. Ang pangutana nato labi na sa buhatan sa Cleanro kung ilan na baning na monitor kining basura kung diin gikan or asa ang source niini, kung kinsa ang mga responsable nga naglabay niining mga basura diring tungura mga kaigsunan. Grabe ni nga basura padulong ni dito sa kabaybayonan labi na sa itong kadagatan, mga plastic nagkalailahi nga mga basura ang atong makita mismo diri sa Cagayan de Oro River nato. Og kita manghinaot nga sa daling panahon marisolba kini og matagaan og pamaagi matris kini sa Cleanro kung kinsa bay responsable niini.